Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang hugmas sa Dios ug ang panagiusaw sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanim. Mga igsuon, hinulsulan ta ang atong mga sala aron kita maandam pagsalmot niining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa nangamoyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makigagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Itugot maluluyon nga Dios nga ang among pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw sa kanunay magmapuslanon sa tibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, kabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya gidala nila ang mga apostoles ngadto sa labawong hukmanan ug gisukit-sukit sila sa pangulong pari. Miingon siya, dili ba gidid-an man kamo namo pagpanudlo sa ngalan niining tawhana? Apan tan-awa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem ug buot ninyo ipaila nga kami ang nakaingon sa iyang kamatayon. Si Pedro ug ang ubang mga apostoles mitubag, kinahanglan sundon namo ang Dios ug dili ang mga tawo. Ang Dios sa atong mga katigulangan nagbanhaw kang Jesus human ninyo siya patya, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Ug gibayaw siya sa Dios ngadto sa iyang tuo, ingon nga pangulo ug manluluwas aron paghatag sa katawhan sa Israel, ug higayon sa paghinulsol ug sa ingon mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami niining mga butanga, ingon man ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios ni adtong nagmasinugtanon kaniya. Sa pagkadungog niini sa mga sakop sa labawong hukmanan, nasuko sila pag-ayo ug buot nilang ipapatay ang mga apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
ang Ginoo, nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo, nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Daykon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang pagdaig maania kanunay sa akong baba. Tagamtama ug tanhawa, unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tao nga nagadangop kaniya. Ang Ginoo, nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Gisudyaan sa Ginoo ang mga nagbuhat ug dautan, aron mapapas ang ilang ngalan diha sa yuta. Sa pagsangpit sa mga matarong, ang Ginoo namati kanila, ug sa tanan nilang mga kagul-anan giluwas niya sila. Ang Ginoo, nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang Ginoo kaduol sa nagahinulsol, ug sila nga naguol sa espiritu iyang giluwas. Daghan ang mga kasakit sa matarong nga tawo, apan kanilang tanan giluwas siya sa Ginoo. Ang Ginoo, nagpatalinghog sa singgit sa kabus. Ang ginumanakan ninyo. manausap kanimo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon kang Nicodemo, siya nga gikan sa itaas labaw sa tanan, siya nga gikan sa yutan-on, ug magsulti siya may tungod sa mga butang nga yutan-on. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan, nagmatuod siya sa iyang nakita ug nadungog, apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang mutuo sa iyang minsay nagmatuod nga matidud-anon ang Dios. Kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios. Ug sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak o gitugyan sa amahan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan
ang dili mo tuo sa anak, dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hinunua, kaligutgutan siya sa Dios sangtod sa kahangturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag ka naton tanan. Kahapon, no, it was my first time, no, I asked one of our staff in Manila, no, to order for me tawag nito, power bank, no. That is my first time to purchase, no. Okay, magsigi naman gud kalubat ako sa cellphone. So I asked one of our staff, no, kay hindi man ko kay bawo mo mo palit online. So I asked him. Then yesterday the parcel arrived, no. So with that parcel of the power bank, naibutang dito ang guidebook, no, how to use properly the power bank, no. So the power bank. So I read, no, all those guidelines, and perhaps our life has a guidebook, has a guidelines how to use it properly, no. And ang atong kinabuhi sama sa mga bagay nga atong makita, we should use it according to its own usage, how to use it properly. And nindot kining ikaduha nga Domingo sa panahon sa pagkabanhaw, because it describes our experience how to use our life diya sa nabato nato nga gasa sa Espiritu Santo, no. Our Easter joy should be aligned to the gift of the Spirit. Mausab, no, nga kung kita diya sa atong tawanong kasinatian, we are given the gift, no, dili lang sa Espiritu Santo, but diha sa kahibalo. Our own intelligence taught us how to use it properly. Mausab, no, recently I just asked by the doctor to have a medicine, no, to have a medication, no. And when we listen to our own body, makaingong gud ta nga ang atong mga lawas mas bright pa kanato. They will give us the signal, no, nga there is something wrong with us. There is something wrong with how we perform our lives, no. Kung kita di makatuhog sa gabi, it tells something about our own experience diya sa mga inadlaw-adlaw nato nga kalihukan. And what does it mean? To take a rest, to sleep early if possible, and if mindful, we eliminate or we avoid stressful things, no. And that is precisely the gift of intelligence. Mausab, no, sa Ebanghelyo, the message is very clear, no, that the relationship of the Father to the Son, no, has given us so much intelligence nga kita diya sa ato pagpuyo sa ato kinabuhi, iyatagan kita sa dili lang sa kahibalo, but the gift of the Spirit is the gift of our faith, no. Kay maumampod ni ang gidawat nato diya sa pagdawat nato kay Kristo nga nabanhaw, no, nga kung kita gigasahan sa Espiritu Santo, we should use our life according diha sa kabubuton sa Dios. Because apart diha sa kabubuton sa Dios, apart nga mahilayo kitang tanan diha sa kabubuton sa Dios, something will happen to us nga dili maayo. And precisely mausab ni ang mensahe, no? When we listen to the Spirit, when we listen to our own body, it tells us something that our own faith taught us nga
kadaghan sa gihatag sa ato sa Dios nga bililhon kaayo nga kita giawhag giyatagan gasa aron gamiton ang atong kinabuhi according diha sa kabubut-on sa Dios. Amen. Kita nga nakadawat sa Dios ng kinabuhi ni Jesus, gitawag sa hingpit nga pagpuyo sumala sa iyang mga gipanudlo. Moingon kita, Ginoo, ibukbo kanamo ang imong espiritu. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong espiritu. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang pagpangulo, maisugong mo sanong sa hagit, nga kanunay kabigon o baguhon ang kaugalingon, magampo kita. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga nangagamhanan, mangakong maghago, aron maayo silang moalagad sa ilang mga lungsuranon, magampo kita. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong espiritu. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasing-kasing, alang sa kalinaw didto sa tungang silangan sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahako, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong espiritu. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita. Alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan, magampo kita. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita. Nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pagpakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya o dili ang kabangis. Magampo kita. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong espiritu. Nga kanunayng abli ang atong mga kasing-kasing ngadto kanila nga nanginhanglan ug mahuna-hunaong manginlabod kita sa kang Kristong buhat sa pag-alim ug sa pagpasiguli. Magampo kita. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong espiritu. Nga sila nga nataptan sa walay kaayuhang sakit, malig-on diha sa ilang pagtuo, magampo kita. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong espiritu. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong espiritu. Nga ang makaalim nga grasya sa Dios maghinlo kanila nga nangamatay, magampo kita. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong espiritu. Amahan ang imong bugtong anak, may sulob sa tawhanong kinaiya, aron makaambit kami sa imong Dios nung kinabuhi. Ihatag kanamo ang hugot nga pagtuo diha kaniya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon pagampo kamori kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo modangat unta nga na kanimo ang among mga pangaliya uban sa mga halad aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo, maandam pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong ugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kini Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matao. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay magagagahom sa tanan, angay og matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanos si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo, o diha sa imong atubangan, na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Og busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, upasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawat ta kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimong pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawat na kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, amo atubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ng dugo ni Kristo, magkahios sa diha sa Espiritu Santo. Pinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanan nga mga pari. Pinamdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o iha kaniya, ihatag na kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa atong langitong Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Imo mananging harian, ang gahugan himaya, wangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausap kaninyo atong ihatag ang timaan sa ato panaginigsunay. Kalinaw sa tanan o peace be with you.
igsuon, ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan, nagidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dila ko angay nga makalawat ganimo. Apan ipamulong lamang ug maayo ako. Of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Makagagahom og tunhay nga Dios nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhi nga dayon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Padaghana dinhi kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko og lig-una ang among mga kasing-kasing pinaagi sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos kami sa lakat kita diya sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.